So kani nga sabon akong gamiton day, dishwashing liquid ni siya. Pero kay nawa man akong sabon dire, so kani akong gamiton dire sa amo ang kuan. Sa mo ang bangko, mo ni akong gamiton. Daghan man po ko ginani, so okay ra. Gamiton tani pang sabon day, importante mahumot ni. Humot man kay ni siya nga sabon day. Kung gusto mo order ana nga sabon day, is available na sa ako ang TikTok shop. So ako sa ning brasan. Baliki ko ka magtuta Aurora ha. Kaya ako'y customer ugma dahi. Ako din ni Piyuhon dahi. Karong adlaw dahi. Mintas na kay oras. Wala, humot kaya ang sabon. Grabe ka humot nga sabon. So, available lang siya sa akong TikTok shop ha. Kung gusto mo mo-order. Oh! Kung gusto mo mo-order ani kay nindot ni siya dahi pang personal use. Kita ninyo dahi kay makatipid mo ba. Kaya daghan kaayo siya tanan. O barato ra pag kaayo siya o presyo. So, gikan din na siya dahi sa afford the price nga brand. So, nindot niya na ilang brand. Awa, bula kayo. Kita na ninyo mo ang bangko. Grabe ka bula o grabe ka humot. Tanawon ta ning itiro. Di ba ni mulayas? Kay pagkaugma ni day, is mauga na ni siya day. Ready na kung customer ani mo anhi day. Kay di mo sa bukid day, is di ko mag home service. Kay lagi, kung mag home service magug ko, walay maghatod kuha na ako. Oh, tanawa, parang hugawa. Perting lamaa, labaw pa sa una sa ginamos. Igo po ni siya mauga-ugma. Ugma sa buntag. Di, tangtang iti. Nawala lang iti din, naparisan sa humot sa sabon. Wala, nasudlan na akong tubig ang butas ni Kaderlan.